For today's pa siya mga good vibes ka mag-celebrate ta og Sinulog Festival 2025. Okay. Desta ni siya nga halad sa mga Cebuano ngadto sa Batong Balaan nga si Senyor Santo Niño. Nya diha kay sakay mong gayo, aw kabiyo na maskot oy sa Dugayan. Kipa mo anaw, daso kayo. Nya pagsugod og laktaw, aw syempre pasikat na dahil sugod ang maskot sugod ba is medya murag politiko ay kaway-kaway pang amaw eh. Anak mga tagulog nga na puting maskoto. Pasikat na puting nga rebaw. Anak pang relax na mo diha. Ako rato, chill lang ta, lakaw-lakaw na ta. Ang murag kinsang artista ha, ipinhapag pag sticker. Rolit pa ipagat mga good vibes pa. Nya diha, nisuwag paro ka maskot sa daghang tao kay katusok tagdon siya ba. Uy, wa man tagdag, paet. Pero pag abot sa unahan, ang ikagod ka ng maskot. Uy, ana din ka, relax sa mo diya mga good vibes. Tagaan lang kita mo ta ng sticker. Ako lang to, mahinang kalaban. Nga diha, kanina udto sa takay sa ato pang gisulti taro po biya ning maskot. Shout out na ni Kuya og siya mga anak no og si nanay pud ba no mga buotan kay ba nabanding gid nato sila ba. Tapos ko na ang nagpasikat na pud ang maskot kikita siya chicks logoy. Aga adi dag sticker kay mga pinanggabi kinana to atong mga good vibes. Sana all. Nya dire ambot ang sinasuot pa kaning maskot pa. Pusikat gid kayo. Nya kay man nam tagpaniud to. Aw balik ta sa tong unlimited lakaw kay para ubay-ubay pa tag mga good vibes na to mga sugatan ba. Ipa mo anaw. Oh, shout out sa mga good vibes siya ha. Ruglit pa, yun ko ni sila ba? Kaya naadyo sila nasabay sa festival ng maskot no? Nya diha, mo na kita wag og street party. Awon siya dugayan, kiton sa mga dahi nga stepping. Nya di yun na mawa ang face painting. Pero ambot ka ng uling niya ha. Baho ra ba? Okay ra, balag baho-baho. Basta good vibes yung kita pudni. Kita mga good vibes o mga malipayon kayo. Chill na gitan nga. Para na smart at ka good vibes pa nga makapagkik moves. Atras ka usa, abante ka duha. Atras abante na ginahanpod na namahongman. O, kita am sa tumaka good vibes o grabe kik support tao. Lingaw ka kapag sinulog niya. Kita matag-ranger. Awat nung gisayawan sa mga moves kagahi. Ana, ditan hadmi. Ana, din siya hadilan. Paet. Nya nagapian dito mga good vibes so pero okay ra jud kay energy niya to mga good vibes kita mo ano lipay kay tao face painting niya to mga good vibes ba kita mo aw basa-basa kumutumot baho kira na ba sa good vibes kita mo dihasa mo ay magpadayon sa mingri kay sa gisulti pa basa diring dapita good vibes lang